Iya. Selamat. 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 Sa, return mo kayo. Guys, ako na po di guys, si Ruby Provincia nanja. Welcome to my channel. Kuan guys, kanang ako kailis guys, oh, wala nang isuot kay walay kusina, da. Diya mo ari ko dari guys kay magkuha ko og taong kay among dadon dito sa muli namig Mandaluyong. Dari ko ubos. Kainit sa daghanang taong oy. Come on guys, maligo ko kay manglakaw nami. Malik nami dito sa amang lungga. Magdara ko para ni ati. Diyan naman ito ipangkuha ni Marilug hapon guys. Diyan ang uban gida sa mga igagaw. Lah, nuko. Sini ha. Pwede na nisang gagmay oy kanang turtahon nimo na. Ay, terus laju. Parang ipunan no gamay guys kay gidamas. Sorry ah. Mananghid na may day minila guys. Salamat ka Juday. Salamat ka sa inyong pag-abot ng udan. Panang injo. Yeah, salamat ka ya. Salamat ya. Ato bang bos kamera ya kay. Hi guys, pa-subscribe din sa channel Malo ay Joy Malo family vlog. So amon sa gimuan og channel guys, ganahan pud mo tan-aw sa diyang channel. Please lang po ko subscribe, mag-sintra ko og link sa inyong diyang channel. So mag-start siya guys kay daghang kadto sa mabuhat. Mamuhag ni sila guys, mamuhag. Uy, ano man? Amping mo, amping. Papagalit sila. So, salamat ka kuya. Oh, sige na, amping mo. Mubalik na bitaw mi. Hala kay naghuwat kuan. Ito naman ko sa likod kay mag-video ko. So, mamuli na mi guys. Diya guys, majong mudto kay niabot day mi dari alas 12. So, nilarga mi dito sila sa Ajoy is alas 11 na kapin. Alas 12 kapin na po biniabot dari. Diya mo ito nagdali si Sis Alit so dungag. Diya, nipalit siya og ang sadanon dato sa gawas. Nipalit naman siya og kanang luto na. Kaya langanin naman nag-uras kaya alauna naman abot mi dari. Diya guys, nalagay mi dari guys. Diya, balik na po mi sa muhang piyanan dari. Diya, salamat ka adyo ni kanang Ati Bibi ug ni Ati Rhymes. Napadjad mi dari ni puzo sila hang libreng papudzo namo. Diya, ug malagi guys, mo sadyo ko og mata kay mo adto ko og Isabinyo. Sadyo kong mata guys kay mo adto ko og heart center kay magkuha ko sa 2DE ko ni Terry. So hansang kuhaon guys kay daan kay rong di nami maglisod og nagkapit sa 14 kay jamang follow up check up. So sabay-sabay to namo guys kanan wala nga nami kay mo pila pa man pud to magkuha og kanang kuha na may mga number jud ja malangan mi
manang nagkapit sa 14 guys. Mo diso-diso na lang may dito pa-check up ni Diya. Diya pabasa sa iyang tudi ko. Diya guys, see you ugma guys kay hang masadyo ko ngadto. A few moments later. Hi guys, sa juday kadyo ko na mata kay mo lagi guys mo sadyo ko kadto. Diya si Alex guys aron sa duha pud to sa bus nagluto na si Jas. Pamahaw, itirin diyan lang ko mamahaw guys nag uli. Kay mo sadyo ko ngadto karon dali na kuha tong kuan guys. Mag-commute ra ko guys, kanang tuturo na makatulog ko bisag asa pasikot-sikot deres Manila gahapon gali guys gikan mig Antipulo na igipang tudlo nilang adto kuno miagi mga migamol mga unsa diha wa mi moagi dito guys dahil jeng gi kuan nga adri ra mi moagi sa adeo so dali ra mi nakaabot dari sa kanang Mandaluyong gikan mi kanang Antipulo kagahapon guys dali ra jud na mo nakaagin sa namin ning tudlo nga padihin pa kuno mig Cubao kanang migamol. So guys, dari rami nag-agi sa crossing dya, di sumidari og Shumol. So, naog mi Shumol, dari na may abot na mi sa kuan guys, kanang Mandaluyong dya, dali na dya kaadyo. Kay agi-agi pa mi sa katong mga gitudlo, maladyo na mi. Dya, see you guys kay madto na ko sa ko ganto. So, dito na ako guys. Daga ng tao di ay. Number 26 yung ano ko guys. 26? 20? Hindi, yun sa baba daw. Yun oh. Yun sabi nung ano sa baba. So number 23 pa lang yun oh. So ang dami ng tao. Ayan oh. Baba na ako guys, natapos na ako. Nakuha ko na yung resulta. Sino po kasi hindi ikaw? Hindi te. Asawa ko. Inire-schedule nga siya gawa ng yung ubo nga hindi naman nawawala. Nung ano pa dapat siya, 1. Tapos Ay, ulit schedule siya ulit kayo. Schedule siya ulit. Eh, hindi ko Pareho pa, tayo ng presyo oh. Mahal. hindi ko pa nga inano kasi gusto ko ilapit ko muna dun sa malasakit. Eh, pag first time daw, hindi eh. Ah, hindi pwede ilapit sa First time daw malasakit. eh. Kailangan pa nang galing sa ano, may card ka na. Ay, hindi. Iba Meron ka yun. na? Iba yun sa charity. Iba din yun sa malasakit. Hindi, lumapit ka, hindi pwede pag wala kang galing sa doktor. Yan, hindi pwede yan. Halimbawa pag first time din First time, sa'yo. oo, first time. O, ganun ba? Hindi, tinanong ko na yan doon. Kaya nagbayad din kami. So guys, maglalakad ako dito guys, kaya maghanap ako ng sakayan papunta ng Arayat, Cubao. Kasi doon sa Arayat guys, may sakayan na ito papuntang San Juan. So yun ang shortcut ko guys, kasi pag mag-MRT ako, maraming pasahero sa MRT, pipila rin ako. Kaya dito ako dadaan para madali ako makadating. Doon daw sa unahan guys, may sakayan na doon sa Arayat. Kasi sa Arayat guys, mayroon doon sakayan pa San Juan. So dadaan ako ng Kalintong. Ito guys, nakasakay na ako ng jeep. So ang bilis lang talaga guys. So alas 9 pa lang, nakauwi na ako ng bahay. So itong sinakyan kong jeep, Arayat to. So ayan na guys, dadaan ako dito sa may Robinson, dito sa may Gilmore. So Robinson to guys, so dati namin pinapasyalan
Crystal at saka ni Nicole dito guys. Malapit lang to sa tindirahan namin dito sa may Indomingo. So dito ako dumaan guys kasi ang mas madali para sa akin. Pero mas madali naman din doon pag nag-MRT ako. Kaso lang yun lang, maraming pila dahil alam naman yung pasukan ngayon. So guys, nandito na ako sa may Indomingo. So madaanan ko na naman yung tinitirhan namin dati. So makikita ko na naman yung tagal-tagal namin tumira dito. So umabot kami ng 20 years mahigit. So yun guys. Okay. Kanang mapipag-abot na guys gikan ko sa heart center kay nagkuha lagi ko sa resulta ni Tiri to ay jang gibasa. Ja ugma amo na nang ipabasa sa doktor. Ja ran dali ra nga guys nag-jeep ra ko. Ja ra man din ka dura og mag-jeep ka kaysa mag-taxi mi nga libot-libot mis taxi dakka ka dug mabayran mabot mi og Gihapon. wara. Agyo ka sa buhol na. Rheumatic heart disease with mitral Mali ko nila sa gani. regurgitation, mitral valve area of 0. So guys, sa gijang resulta kay gitan aw man ni magisin dito ni Florami. Na jay deep kuan na gijang heart. So di na to ma kuan guys na ugma. Unsay decision sa doktor. Ugma unsa ni among buhaton tapos doktor Danig. Madali ba ni siya pag-opera? So ampo lang gyapon nato guys kay sa mo din mga magyapon resulta. Nagita ka na pag ka? Epilepsy? Ha? Pero hindi na yung gibati. Margyapon. Ano ko guys? Kuan ko guys kanang gajipra ko unja. Kay kuan raman dosi. Ay unsi tricycle. Dosi sa jeep ja. Murag katulog ko sa kay og jeep nakaabot ko dito sa heart center. Nagikan ko dari hapit na mo alas 7:30. Ja karon guys nakauli ko. Hapit na mo alas 10. Andri ara guys. Ja mato dali-dali ko sakay-sakay lagi kinahanglan di Daris Manila ga mag-abtik-abtik ka ja dag shortcut ra ko guys dito ko nagagi sa Rodriguez dito Arayat ko bawon ja. Dari ko nagagi sa San Juan. Dito sa kuan kay dari ko magagi sa pwede ra mo ko mag-MRT guys pero arang ka daghang kadto pasahero mupila pa ko dadto pila pa kukuha og kanang card sa MRT. So wala ko mag-MRT guys, diretso ako dares. Sakay ra kog jeep tricycle, diri ra po kaadto ko nakaabot dadto. Diyan na di budget dadto guys, taga Buhol pud to si Jan sa hantang sa tabangan kay mo. Walay kuno pud sila yung mga kwartahan ja. Kanang hara sa gitudluan og ngana dadto. Kay first time lagi pud ni Jan ja. Walay kuno pud sila ikabayad lagi sa tuduy ko kay 4,000 ka pinto dag tuduy ko. Ja, hala mas gibijaan dadto guys kay bawo na mo kuno pud siya pasikot-sikot. Tung baji nga hang nakaira dadto nga first time pud nilang magpa-check up. Ja walay kuno, di lagi ta makadeo sa mga kuan ug palagi mga card dadto gikan sa kuan heart center. Ja guys mo toy ang kuan ron guys ja. Grabe edita na sa durong singot ko. Ja mamahaw sa ako kay kung namahaw ganiya magikan nagkapiraman ko. Ja ampo lang gyapon ta guys kay wata kay bawon sa ingon sa doktor ugma kun. Ja guys mahaw sa ako kay alas 10 naghang pamahaw. Ako guys dagat tong luto ni Alex nga ang utan. Ja guys ang gipangadyo ni Tiri ganiha is sa pamasahe is 200. Ja 100 kapin ra man naghang na gasto walikan padung ladto. Ning palit ko og kanang mais diya hinding agan ja. Kuan kanang ning palit po kog tubig balik 20 so di siya gasto kay rang kainit dadto naglakaw ko padung sa sakayan padung na ko dari balik. Jadi dispor Tiri pwede nga mag commute kay na may lakunon gagmay. Di mamahaw sa ako guys. Ja guys, ang resulta din ni Tiri is wa pa na mo may bawi nung sani pero pareho ra jud kuno sa resulta dito sa Bohol. Di ba pareho ra day? Di mo gibasa? Wa gihapon. Mo ra jud kuno gihapon. Ila man gi-compare sa kanang resulta dito sa Dani. So mao ra jud gihapon sa guys. Ja ato namang iampo ni ugma guys puhon ug kanang unsay istorya sa doktor ug unsay paypay ipabuhat. So ato namang atangan ugma guys ug unsay kanang inagbasa dali sa doktor ugma.
Diya, sadadyon sa atong paghugot o pagampo nga. Kanang kuan ra tambaw ra man ni unsa guys, wata kay baw. Ug kung sa ijahang ingin sa doktor. So atangan naman nato ugma guys kay sa Zuma may ugma og steering ngadtos kanang heart center. Diyan mo lagi guys, isang resulta sa kuan mao gihapon kuno sa kuan ang magi-compare. Balik na ko ja see you next vlog ja mao gihapon guys amping ug amputang tanan. Amping og I love you. Bye.